Ang ato ang mensahe nagauluhan og calling God in the night of trouble. Nabay usa sa ato dinhi nga naka-experience nga naglisod mo og katulog sa usa ka gabi? Or nabay mga times nga namoy kahadlok unya nahadlok mo sa kaugmaon unya ang gabi nahimong trouble sa tuwa. Kaya ano po ka nga sa time mang gyud noon nga matulog ta, ma-disturb ta usahay sa atong mga worries and problem. Even, the more, nga kung maghuna-una ta nga na ikaaway nga mopatay sa tuwa, maglisod kita o katulog. Even, mo adto lang ta o mo engage sa slumber or mo tagpilaw lang ta, maglisod ta. Kung naay nagaplano nga mopatay sa atong kauglingon, sa atong kinabuhi. Kani karon nga Sam, nagahisgot ni sa usa ka experience ni David. Nga si David mismo, nakatagamtang siya o kahadlok. Nga dili na lang gani siya mo tagpilaw. Kay nahibalo siya nga ang kaaway is like a roaring lion. Gahulat lamang nga moatake. Mo na nga si David nakaako sa pag-ampo niini. Kaning Psalm 4, very connected ni siya sa previous na to nga Psalm, sa Psalm 3. Kay kung ang Psalm 3, usa ka pag-ampo sa usa ka tawo nga nahadlok nga naay moatak sa iya nga kaaway, in the morning, kaning karon nga pag-ampo pod is in the night. Morning nga usa kani ka pag-ampo nga dili lang si David ang nakarelate ani, kundi kitang tanan. Nahibaluta nga na mga forms of enemies nga atong ginahuna-una perminti. Dili lang physical, pero daghan kay taong enemies. Nga, sama sa gingon ni Apostle Paul, we are not fighting against flesh and blood, but with the principalities sa mga liyok sa dautan nga buod kayo mo disturb sa atoa. Kani real man gyud nga naa gyud physical nga gusto mo away kang David. True enemy gyud. But yet as Christian karon, we know nga wala tag himo nga anak sa Ginoo nga immune sa kaaway. Naa gyapon ang kaaway. Mao kana ang tumong sa David nga i-destroy ang mga kaanakan sa Ginoo. Mo na nga maskin pa wala kay pareho ng David nga physical nga kaaway, real nga kaaway that will trouble us in the night. Kani nga Psalm karon is also our prayer. Because there are many things, there are many enemies that will trouble us in the night. Nga dili ta makatulog. O kani nga Psalm, maghatod ka nato og hingpit nga kalinaw. So nag-start siya sa pag-ampo. Si David, ani sa verse 1, iyang gitawag ang Ginoo. Nag-ampo siya first
nga tagaan siya og relief. Ikaduha, nagampo siya sa iyang mga kaaway nga magrepent sila. Ikatulo, nagampo po si David sa katapusan ng verse og kalinaw og safety sa iyang kalag. Now, nagasugod din ang Psalm 4 sa paghangyo nga ang Ginoo maghatag kang David og relief. Ningon siya din na, hear me when I call, O God of my righteousness. Gitudloan ta karon nga ang right way nga mag-ampo is always grounded sa humility sa usa ka tawo. O gipakita niya kini nga naa siya total dependence dinha sa buhi nga Ginoo. Sa pag-ingon niya, I call on God, ang Ginoo of my righteousness. Tanawa, wala ni duol si David because of his righteousness. Nituol si David because of the righteousness sa Ginoo. Nasa kumpiyansa nga tubagon siya sa Ginoo. Because dili man sa iyang kaugalingon nga kamaayo ang iyang paghangyo. But nagpakita po ni usa ka tao nga naa sa usa ka piot kaayo nga lugar, sa piot kaayo nga sitwasyon. Ang usa ka tao nga gikumot ang iyang kasing-kasing, sakit kaayo kana nga pagbati. Makita po din mo din nga si David nanghangyo sa Ginoo og relief because naa siya gibati nga distress. Naa siya gibati nga mga kalibog. Kani nga time nalibog siya. Nakaingon na siya nga Ginoo, di na ko kasabot unsa man ni nahitabo karon. Nga ako nga hari imong gi-appoint, gitawag ko nimo dito sa Psalm 2 as the anointed one. Now here comes ako nga anointed one, plead for my life, nigawas ko sa palasyo. In the night, nga naggawas ko dito, kay gilakad ko sa akong mga kontra. O ang kontra nako dili layo sa kuha, kundi usasa ko ang mga anak nga si Absalom. So, isn't that enough nga maglibog ang usa ka tawo? Nga mag-wonder siya ngano man gyud ning nahitabo man ni? Dili ba na enough nga mo abot ang usa ka labad kaayo nga pag-una-una, balik-balik, nga bugat kaayo nga maka-stress sa usa ka tawo? Nga ngano man ni Ginoo nahitabo man ni? Nga gapat yun man ko sa kaugalingon akong anak. Ang mga tao nga akong giatiman as king, gi-compare si David nga usa ka hari nga after sa heart sa Ginoo, he cares for his people. O gi-compare ni nga layo ra sila ni Saul, ang first king. Nga ang first king gihimo niya nga mga slave ang iyang kaugalingon nga mga tao. Pero si David, iyang gihatag ang tanan. Iyang giproteksyonan sila gikan sa mga kaaway. But yet, none of them, walay mas kinisa sa ilahan nagpabilin kang David, kundi nisunod sila kang Absalom. Na-condemn sila ni Absalom nga si David nagbabayat. Nawala pa ba? So isn't that enough nga mohatod sa usa ka tawo nga maglibog ka? Si David, enough na gyud kana nga nagwonder siya, ngano man ni Ginoo, sakit na magid kayo kini, laban na kay ulo, bugat na kayo kini, lisod na kayo kini nako daladalahon. Ingana nga klase nga distress nigawas aning mga pag-ampo, my brothers and sisters in Christ. Now, dili kalayuan.
Because tanan natong kinabuhi, kita tanan wala simple. Lagi mga moments na ito nga pareho ng David. Wala nang takasabot. Ano man napa ba kay solusyon na niyang problema? Di naman ako masabtan. Remember, si Jonah, sa pagkalibog ni Jonah, nganong luwason niya ang Nineveh, nganong luwason sa Ginoo ang Nineveh nga usa sa ilahang mga kaaway. Ningon si Jonah, Ginoo, patya na lang ko. Patya na lang ko. Daw sama sa ingana ang level of distress ni David. Sama sa panahon ni Jonah. Nga makaingon na lang, mas maayo pa tingali nga patyo na lang ko sa Ginoo para matapos na ang tanan. Nabatay mga moments nga na? Yes. Ananta. Tingali sa mga bata pagkaroon, wingon sila na wala pa man sila nakahimo o naka-encounter sa ingana nga distress. But ang Christian dili immune sa stress ani nga kinabuhi. O na nag-ampo si David, Ginoo tagay ko relief. Kaya ang relief din nga gi-word ni David is like something nga ginakumot na gid ka. Wala na gid ka space. Wala na gid ka na corner o wala na kay mahimo. Wala na kay ability nga mamove maskin pagaling imong usa ka finger sama sa panahon pod ni Jonah dito sa sulod sa tiyan sa big fish. Wala na siya mahimo. But yet, at the time nga wala siya naghimo, iyang ginumduman sama sa pag-ampo po ni David karon. Ningon siya, yet, have mercy upon me and hear my prayer. Have mercy upon me and hear my prayer. I-remember ni David in the past kung yun sa Ginoo pagtabang niyang katawhan. And that is the ground of relief ni David. Nga nahibalo siya, nagigit siya pasagdan sa Ginoo. Kaya in the past, God has been faithful to His people. Wala giti pasagdan sa Ginoo. Si Jonah, nga samtang na siya dito sa big fish, sa tiyan, at the time na nakaingon na siya nga wala na magikaluwasan, wala na yun, wala na yung makaluwas ko because nobody can hear me. At the depth of the water, nakapagika sa sulong sa tiyan, wala may cellphone dito nga makaingon ka nga 911 tabangi ko wala na maskin isa nga makapaminaw sa imuha but yet one can still hear you. Who? God. Ang Ginoo ang nakadungog kang David. Ang Ginoo nakadungog kang Jonah. Sila ang Ginoo maskin asa kang nasuok sa kalibutan, madungog ka sa Ginoo. At the time sa atong distress, wala na lain nga makatabang sa tuwa. Ang Ginoo, call upon Him. Because in the past, He's been faithful to answer the call of His people. Every time nga manawag ka sa Ginoo, every time nga maghilak ka din ha sa pagtawag sa Ginoo, ang Ginoo maminaw. Naa ang kaluoy sa Ginoo, and God hear my prayer. Mo nang ingon ni David. Mo na, my brothers and sisters in Christ, anak po, kita. Wala tayo laing dapat ng tawagon. Even ang ato ang mga kauban sa pamilya, there are times na dili sila makadungog sa tuwa. Because we are limited. Wala may tayo ability to be in one place and in one place at the same time. Wala tayo ability, anak. Only God has that ability. Muna nga, in the time of distress, we can bank on sa faithfulness sa Ginoo that He can hear us because He is everywhere and He can
be omnipotent, powerful enough, omniscient, omnipresent to help us. Muna nga, ang pag-ampo ni David, I am perplexed, nalibog na ko Ginoo. Wala na ko lain nga matawag, o wala na ko lain nga makamahunahunaan, nga makasabot sa akong situation. Ikaw na lang Ginoo. Muna nga, ningon siya, relief, give me relief. Kaya ang relief is something na nakompress na ka, but God will give you a space. So kana nga image is nindot kayo because it is like you are being bondage, you are being slave, but the chain that fitted us, kana bang nagpugong sa tuwa, will be broken. O ikaw ma-release, nakay kagawasan karon. Other words, may gamit din ni dili relief, but enlarge. Meaning, ang space mo to operate, to do things, ipa-enlarge sa Ginoo so that you have space, you have movement, you can go around. You can go around and find God. Sa ingan ang pamagin. So muna ang verse 1 is a call on God in the time of trouble for relief. But, dili lang din na nag-stop si David. Si David, on the night of trouble, he called on God for even repentance. Repentance from his enemies. Verses 2 until verse 7. Nagisgot kani tanan sa kaaway ni David, or ibutan na to verses 2 until verse 5. Nagisgot kani sa mga kaaway ni David. Ingon siya, "O ye sons of men, how long will you turn my glory into sin? How long will you love vanity and seek after leasing?" Kano sa manathaman, si David una of something in mind ani nga pagingon niya omen. Naibalo siya na specific yun ang iyang source or the cause of his heartache, ang iyang anak o ang iyang mga sundalo nga mga general, ang army niya. Balo siya na nag-rebuild na sila tanan. I-attack nila si David. Naghatag sila og mga vain words, mga accusation, nga dili mao, bakak, tanan. But yet, gipaminawan sa mga tao. How long will you love vanity? How long will you, ingon pa ni David, how much more lies nga inyong ipagawa sa inyong bakbak? But yet, si David is seeking repentance from his enemy. Nga mag-repent sila sa ilang gipangbuhat kang David. Nga mag-undang sila sa pagpangita o pamaagi nga patyon si David. Unang ningon si David sa verse 3, "But know that the Lord had set apart him that godly for himself. The Lord will hear when I call unto him." Giset apart siya sa Ginoo. God chooses his people. Nakabalo ta na. When God chooses his people, he will definitely finish the work that he has started sa tuwa. Always nato na hinumduman. Nga kung giset apart ta sa Ginoo, gipili ta sa Ginoo, it echoes the grace of God. Nga ang pag-set apart sa Ginoo sa tuwa, that is because of His grace. Tanan man tatanan, paingon sa impyerno.
But giset apart ka sa Ginoo, gi-choose ka sa Ginoo. So kanina pag una ni David karon gipahinumduman siya sa Ginoo nga gipili ka sa Ginoo to be one of His people, to lead His people. But at the same time, gipili ka sa Ginoo nga makadawat sa iyang kaluoy, sa mercy sa Ginoo, gipili ka sa Ginoo. Gipahinumduman si David, yes, nakay kontra. But kanang imong mga kontra are no match if ang Ginoo mao ang imong kontra. Kung ang Ginoo ang kontra ni David, mao na kana ang pinaka-worst nga situation sa usa ka tawo. But nagaingon si David, kamo nga mga kaaway nako, but yet ang Ginoo nag-choose ako to be godly. Set apart sa ako as His people. So, kampante si David nga ang iyang mga kaaway nga tao are also has no match sa Ginoo nga nagpili kang David, nga magtabang kang David. Mo na nga gi-challenge ni David sila, stand in awe and sin not. Undanga ka ng inyong gipangbuhat nga dautan. Ang other word na niligingon din nga sa uban nga translation, fear and sin not. Ang other word, anger and sin not. Ipasabot ni David na dapat sila mo-tremble. Kay ang Ginoo nga nag-set apart kang David, naghihimo siyang king, mao ang ilang kontra. Stand in awe. Sama sa pagsulti nila, mga gingan niya ang iyang mga kaaway nga, fear God. Fear God. Kay dili ako ang kaaway. Ang Ginoo ang kaaway sa mga gisit apart sa Ginoo nga iyang tawhan. So, David now is calling sa repentance sa iyang mga kaaway. Dili, gitunga ni sa uban nga mga theologians, gitunga ni ang iyang kaaway. Na yung enemy niya nga kontra gyud against sa iya, pero naatoy uban nga iyang mga close friends but is in doubt sa iyang mga gipangbuhat. Mga gaulat lang, wait and see. But still, they have started to build up that hate din kang David. Nagsugod na ang ilang kasuko. Nagsugod na ang ilang kapungot kang David. Baton sa inyo ni David, sin na. Meaning, undangi. Anything nga hatred nga naa sa inyong kasing-kasing karon, undangi nga. So si David karon makita nato na it echoes or he himself is a type of Christ. Hinumdumi nga si Jesus Christ had done nothing wrong, but yet unsa man people said lies against him, accused him of blasphemy, of things na wala niya gibuhat, mga dautan nga mga accusation ang ilang gisulti kan Jesus Christ. Dili lang si David ang nakatagamtam ani. But si Jesus Christ po, nakadawat si Jesus Christ o pag bugal-bugal. Gingnan siya dito sa cross nga hari man ka sa mga Hudiyo. Pag-ingon na nga hari ka sa Hudiyo, it is as if the next question, where are your armies? Asa ba nang imong mga army?
Asa imong abilidad, asa imong ability nga defend ka sa imong kaugalingon. But yet, si Jesus Christ nagpakahilom. But ang act sa paglansang sa cross ni Jesus Christ also pulls the same na message ni David. Calls for repentance. Undangin na ninyo ang inyong mga dautan. Ang inyong mga sinful nga mga binuhatan, undangin na ninyo. Muna nga si Jesus Christ on the cross has this message also sa tanan. Repent or else makatagamtam kamo og kapungot sa Ginoo. Og ang kapungot sa Ginoo are no match sa kapungot sa usa ka tawo or sa tanan nga tawo sa kalibutan. Walay makatungtong ana, makaduol man nang ganing ana nga kapungot sa Ginoo. So mo na nga it is a call of repentance, for repentance sa mga kaaway sa Ginoo. But my brothers and sisters in Christ, ginakol po ta sa Ginoo karon. Ang pag-ampo ni David is not limited sa physical niya nga kaaway, but for us who still has the tendency because of our indwelling sin that is within us to disobey and rebel against God. Muna nga, ang message yapon pareho sa tuwa. Anyone nga gawnaw pa nga magpakasala sa Ginoo, tanawa na gud ang atong kauglingon. Any one of us naatay ginataguan nga sala. But also naatay sala nga gahulat lang opportunity nga mabuhat nato na tananta naa pa ni ana. Ug unsa ingon sa Ginoo? Sama sa Ginoo ni David sa mga kontra, sama sa mga tawo nga rebel pa sa Ginoo because they are not rebelling against David, but they are rebelling against God. So the same thing na ilang gibuhat dito kan Jesus Christ, they are not disobeying or they are not just simply naghatag og mockery dinha kan Jesus Christ, but also sa Ginoo. So unsay gisulti? Stop, repent, sin not, stop from your sinful ways. Meaning, brothers and sisters, whatever nga naapa ng mga shadow of or mga glimpse of disobedience na nasa ng heart at ang tumunaw na karon, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, sin na. Fear God and sin not. So ang prayer ni David is not only a call for relief, but it is a call also for repentance. Repentance even sa tuwa nga naapagya ko rebellious nga nabilin sa tuwa sa atong kasing-kasing. Repent. And lastly, nag-call si David sa Ginoo in the time of trouble, in the night of trouble, of a call for peace and safety. Verse 7. Verse 8. I will both lay me down in peace and sleep. For thou, Lord, only makest me dwell in safety. Si David nag-end ani nga prayer with quiet confidence. May balota nga ang usa ka pagkatulog sa usa ka tawo is a sign of trust and security. Dili man gid ka katulog if naapay gahunaw-hunaw nimo nga mga trouble sa imong palibot. But iyang giingon din nga ang sleep niya nga sign nga naa sa security only comes from God. Thou, O Lord, only makest me dwell in safety. Ang Ginoo ra ang makahatod sa usa ka tao
sa kalinaw o safety. Si David, nabalutang na napaman siya influence. Si David, pwede pa niya tawgon ang iyang mga basig na pa yung matilok ng mga sundalo. But nahibalo si David, no, wala na din na. Wala din na sa army ang akong base. Ngayon, naggunaw na po si David at nga time nga, hari man ko. Napag mutuo sa kuha, kumusulti ko. But, ngun siya, ang kaning political na ko nga persuasion or kaning ability nga i-persuade ang uban, ningon siya, no. Dili ko ni makatabang sa kuha that I can truly sleep in the night. Dili ko makatabang. Wala. Dili. Wala sa akong army, wala sa akong political nga kaning influence nga akong madala kong kauglingon into sleep nga makatulog ko. Wala din ha. Patong kay ingon David. Ningon siya, Thou, O Lord, makest me dwell in safety. A call to God for safety and peace. And only God can give that to him. Wala lain. Naghatag po ni o usa ka illustration sa panahon ni Jesus Christ. Remember, nasa sa barko kauban ng iyang mga disciples dito sa Sea of Galilee. And while they are there in the middle of the night of in the middle of the sea, unsay nahitabo na ay storm nga niabot og ang storm nagkalandraka sila, hadlok sila, but yet unsay nahitabo nakita nila si Jesus sleeping quietly. Naglami iyang katulog knowing nga si Jesus Christ, the righteous one, nag-ingon si Isaiah, o ang Old Testament na-ingon, Jesus Christ is the righteous one. Siya ang righteous one. O ang righteous one sa Psalms 1, unsang gingon? The Lord knoweth the way of the righteous. Referring kang Jesus Christ as the righteous one. So meaning, my brothers and sisters in Christ, nga ang Ginoo knows your way, knows your very condition. Kung asa man mo karon, mas kinama mo sa trouble, the Lord knows what is your exact situation, condition. Nahibalo ang Ginoo. Nahibalo ang Ginoo kan Jesus Christ na righteous one kung asa siya. Mo na nga si Jesus Christ as the righteous one, because God knows his way, he sleep in the midst of storm. Si Jesus Christ nakatulog in the midst of storm, is in the midst of calamity. Si Jesus Christ in the midst of gitawag na to dili safety nga panahon. Dili siya angay ikatulog, but yet nakatulog si Jesus Christ because ang ingon sa pulong sa Ginoo, I know the way of the righteous. I know where is the righteous ones. And we become righteous through Christ. Kung si Jesus Christ gitawag og righteous one, kita gitawag og righteous ones. Mga righteous ones ta through Christ. So therefore, God not only knows the way of Jesus Christ, but God also knows the way of you, of your way, because you are made righteous in Christ. Kung nituo ka, you are union with Christ, then your way is also known by God. So makatulog ka. Sama ang Kristo Jesus in the midst of the storm. Makatulog ta, brothers and sisters in Christ.
Knowing nga maski unsa pa nga trouble, God is in control. God is in control sa atuang kinabuhi. Mao na nga si Jesus Christ, samtang na siya dito sa cross, ningon siya, it is finished. Nahuman na ang tanan. No? Gadaog na sa Ginoo ang tanan. Kung ang only begotten Son sa Amahan, nahatag niya para sa imuha, for your salvation, for our salvation. Kung nahatag sa Ginoo, sa tuwa ng only begotten Son, whom He loved, whom He is well pleased, ihatag niya para sa imuha, for your salvation. So si David, nakaingon yun nga, mahatag sa Ginoo ang peace and safety. Una nga nag-ampo si David o peace, safety. But yes, my brothers and sisters in Christ, the only way nga kita makadawat og true peace is also in Christ. Hinumdumi nga ang Ginoo napungot sa sala. O ang wrath of God will never stop. Muna ningon siya sa Old Testament nga ang Ginoo will find ways nga iya yung i-punish. He will never or he will not live any sin unpunished. Ang kapungot sa Ginoo, ibumbo niya sa tao nga wala nangayo o kapasayloan sa iyang sala. O kung wala ka nagngayo o kapasayloan, madawat ni mo dili ang peace, kundi ang kapungot sa Ginoo. Anger sa Ginoo. Muna ang Ginoo na ni David, if even my physical enemy can kill me, wala gyapon ko'y, wala, nothing to lose because he had peace with God. That's all that matters. Ang mag-matter, my brothers and sisters in Christ, sa tuwa, tinuod ni karon. Dili lang si David. Ang matter sa tuwa is ang peace nato with God. Kung wala tayo peace with God, I don't know, makatulog ba ta sa in the night? Dili yun. If you know nga, deep inside, ningon siya din si David sa iyang mga kaaway. Ningon siya din sa verse nga dili sila katulog in their night because they know nga sila mismo aduna pay pending nga judgment nga madawat. Verse 4. Stand in awe and sin not. Commune with your own heart upon your bed. Be still. Una daw na upon your bed sa atong pagkatulog. Kung at peace ba ta with God. But we can only receive that peace very simple. With God's grace, through Christ. In Christ, we have peace with the Father. Mao na nga, karong kabuntagon, ang kaning paghatod kang David dito sa kaaway, na-experience siya temporarily, na nahulog siya, napahawa siya sa iyang pagka-king, is a good thing for David. Because mao po na ang time nga gipahinumduman siya sa Ginoo. Nga dapat gika mo call, mutawag sa Ginoo in the time of trouble, David. The same thing ang message sa Ginoo karon sa tuwa. In the time of trouble, call on God.
Because God alone can give you peace and make you dwell in safety. So siya lang ang makahatag og relief, siya lang ang makapaako og repentance among us, o ang call ni David sa iyang prayer of peace ang Ginoo ra gyud makahatag ng safety sa atong kinabuhi. Mugawas ta og musulod sa atong panimalay, we have safety because we know that God will protect His righteous one, si Jesus Christ. And anyone who is in union with Jesus Christ, that person that is union with the righteous one will also become the righteous one. And the same nga madawat ni Jesus Christ nga peace and safety din sa kalibutan, the same nga peace and safety nga madawat sa righteous one. Muna nga, my brothers and sisters in Christ, call on God when you are in the time of trouble. When you are in the night nga dili makatulog, call on God. Amen.